Straight to the point. Kabutang Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, sanga ni Radyoman Atty. Rupil Fernandez Banyok, ako si Radyoman Buin Algono, kita unay makiguban kaninyo karon. Kumusta man ang inyuhang bagong tuig? Kumusta ang Year of the Horse? Oy, kumusta kamutanan? Ang ato ang mga sukin tingkaminaw nga padayon nga nagsunod sa tanan nga mga programa sa overall number 1 radio station sa Sugbo, ang DYHP. Straight to the Mga point. dagkong balita mga kasama karong adlaw nga ato ang gisundan mga kasama ning ato karon nga panag-uban. Ang kapulisan dinhi sa Sugbo ni Hulagway nga generally peaceful ang pagsugat sa bag-ong tuig. Human sa holiday season, ang sunod nga pangandaman sa kapulisan sa Dakbayan, mao na usab ang maabot nga sinulog festivities sud karong buwana. Samtang ang Dakbayan sa Sugbo nakatala og siyam ka mga tawo nga nabiktima sa pabuto gikan sa Pasko hangtod na sa bag-ong tuig. Sagad sa mga natambalan, mga minor de edad nga nag-edad og 7 hangtod 13 anyos. Sagad sa nangaangol, naigo ni sa triangle, piccolo o whistle bomb. Sa mga tambalanan sa lalawigan sa Sugbo, 11 usab ang nabiktima sa pabuto gikan sa pagsugod sa monitoring niini pipila ka adlaw sa wa pa ang Pasko hangtod na kagahapon sa bag-ong tuig. Gawa sa pipila ka mga insidente o aksidente sa kadalanan sa nagkadayang dapit sa syudad sa Sugbo, ang lain nga panghitabo nga natala atol sa bag-ong tuig mao ang pagdunggab patay sa usa ka kargador sa Barangay Ermita. Cebu City Mayor Nestor Archibald ni pasalig nga mututok ang iyang administrasyon karon tuiga alang sa mas paspas nga kalambuan sa syudad, pagpalig-on sa disaster preparedness o pagpalambo sa basic services. Samtang sa kauluhan, ang Department of Health nitala og mas minus nga nabiktima sa pabuto karong tuiga kung itandi sa miaging tuig. 15 ka mga insidente sa indiscriminate firing natala sa kapulisan gikan sa Pasko hangtod na sa bag-ong tuig. Dinhini sa tibuok nasod, upat niini naglambigit og mga pulis. Ang Malacañang nanalipod sa pipila ka mga opisyal nga gipasangin lang nihimo og impluwensya sa 8 bilyones pesos nga balor sa infrastructure projects ubos sa Office of the President. Ayaya. Padayon man gihapon eh. Samtang 89% sa mga Pinoy musugod sa bagong tuig nga puno sa paglaom. Base sa survey sa Social Weather Stations o SWS, ang mao nga porsyento mas ubos hinoon kaysa 90% sa niaging tuig. Ang mao nga survey nagpakita hopeful ang ato ang mga Pinoy. 89% ningon, yes, dasig lang gihapon. Kini kabahin lang sa mga dagkong balita mga kasama karong adlaw. Nga ito ang gisundan ini sa nagpabiling overall number 1 radio station sa Sugbo, ang DYHP. Kapan na to ang mga idol sa IFM. Si kasama ang radyo man Atty. Rupil Fernandez Banyok, doon na importante lang ang gibuhaton. Hinaunan kita una may temporaryong native over sa iyahang tulumanon. Karon tataon mga kasama mo buwelo ta sa mga dagko pang balita ug uban pa mga hiskutanan. Ning ikaduha ka adlaw sa tuig 2026. Salamat Lord!